Katapusang adlaw karon sa one-stop shop alang sa renewal sa business permit sa Talisay City ang gidagsa posibleng extension himuon. Ani ang report ni Femari Dumabok. Kay Sabado ang Enero 20 nga mo'y katapusang adlaw sa renewal sa business permit, hinungdan nga puno na kining People's Hall sa mga buot mo pa-renew sa ilang mga negosyo. Mato sa Talisay City Business Permit and Licensing Office, mitala na sila og 3,001 ka mga establishmento sa dakbayan nga nakaparenew na. Sa miaging tuig, mokapin sa 5,000 ka mga negosyo sa syudad ang nakaparenew. Subay niini makigtagbo si Talisay City Mayor Samsam Gulyas sa konseho ug sa Business Permit and Licensing Office aron matuki kun angayan bang iuswag ang tagal sa renewal. Ang mapakyas pag-renew sa ilang business permit pamultahon na sugod-sunod simana. Ang extension na will only be happen if there's a council resolution. So it's something that I have to talk with the city council kung sa silang stand yan. Samtang gitataw sa Lapu-Lapu City Treasurer's Office nga way gipatuman nga usbaw sa bayranan sa business tax sa mga morenyo o baka mukuha og bag-o nga business permit sa dakbayan karon tuiga. Gikan sa 4,775 pesos ang nabayaran niyang business tax sa miaging tuig ngadto na sa 13,015 pesos karon tuiga. Samtang subling gipahinumduman sa Lapu-Lapu City Treasurer's Office ang mga magpapatigayon sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga kutob na lang karong Sabado Enero 20 ang one-stop shop alang sa pag-apply og business permit. Sa kapin 16,000 ka mga rehistradong patigayon sa dakbayan, 9,200 pa lang niini ang nagpa-assess o 5,800 pa lang usab ang nakabayad sa ilang business tax. Sugod Enero 22 ipatuman na ang 25% nga surcharge o 2% nga interest. The way I see it, kung 4,000 man ganiin na bayaran last year kay it could be nga regulatory fees ra yung gibayaran. Kay considering the amount no, it's very small kung nag-operate ka. So the possible nga ano mi-shoot up siya is because na siya gi-declare na gross sales or receipts for operation niya the entire year last year. So with that, taxable man siya. Na naman siya business tax due, na naman siya computation of business tax. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femari Dumabok. GMA Regional TV Live.